Intras nagsakas. Nagrinduyan siya. Kanta sa daw siya. Max Urban. May payag akong gitukod dito sa loyo sa bungtod. May atop kini nga kugon, haligi kawayang guod. Og ang gamay na kong kaingin, gitamnan kog mga saging, namuhi kog mga hayop, baboy, manok, kabaw ug kanding. Kung adlaw mo salok kagabi, unayon mo tiklop, ang mga manok mamatog, ang hayop sa mga tulog. Inig abot sa kadlawon, ang manok mo tuktugaok, oras nas akong pagbangon, magloto akong tinugo. Di ko mapalayo, gani maklarong tingog. O dayon ako nagminyo kaminyoon nga tinuyo, kang nanay kini nga hangyo, kang tatay kini nga sugo. Ang tinuyong kaminyoon ginikanan maoy agdon, ila kining sabot-sabutan ug kaslon kon magkaoyon. Wait, good. Ang payagloyo sa bungtod alang kana kung magtiayon maoy salag sa kaminyoon na putol man lang inta.